gidya, katalaka gidya. Oh, Ma'am Hilda, nga nagkapumurugso ka, ha? Ay, ambot, katalaka gidya, Tingin tasa, ma'am, naghihapon nga puting ng nagabutan ko. 3 na ni kasunod-sunod nga tuway ko, talaka gidya. Ay, mo bala. Tibay luhanay, taiyari, oh. Ha? Ay, matawad ka, Ma'am Park. Bo, salamat, gid, ha? Welcome, Ay, dali lang, gid, kay ano ni man. Abibi-abrihan ko, be. Ano ni? Oh, hala! Tasa, maninigi hapon! Pero, Ned na, ay, red na. Is, pinipitik ka na. Tasa, maninigi hapon! Hala! Tasa, maninigi hapon! Pero red na, hindi na puti. Ay, di kundi wow, ha? Ako mo siya, hindi ko na naman kainom mo. Gusto mo wala na daw. Nakita ko ang akong nangindiga ayan sa uhaling kagbukas. Maratoy. Bayar yun. Yung kami buksan sa'yo. Ako na muna. Nag-picture ko. Hindi ko muna picture na lang. Mga crush naman ko. Crush? Ang tamo crush mo. Ikaw ko. Saan ang balay? Jose, Winslet, anong aton mga sudan diri? Oy, Rosilien, may araw kita lang ka nga gata, may uga nga balingon. Torta nga talong, kibiil, sinigang, adobo, pagsiw, laswa, upupan pa, pili lang daw. Ate, sige, alas, na lang akong slit, dason. Salmonite na lang nga paksiw ka, 2 ka rice. Ay, amo na lang ni amo na lang ni mo Hindi ka mag-soft drinks? Nagbalik na pala ang presyo ni sa soft drinks. Ay, tawad ka. Oo. Ay, hindi na lang slit, water lang ko. Ate, sige, dali lang yun ha, i-serve ko lang ha. Okay. Roslyn. Excuse. Masilulag mo sa peanut butter kag love. Nagabaligyaman kami. Ay, hala, Josue, nakautang na ko peanut butter kag loaf kay Cha Marietta. Para na to sa bagong tuig. Ay, oo, gani. Sa din si Kulasa nga, wala di siya. Ay, syempre, sa rin pa, Abi, ato ay naga-video chat kay Dudong niya. Ano? C. C is for the candy cake around the Christmas tree. H. H is for the happiness with all the family. R. R is for the reindeer passing by the window pane. I. I is for the icing in the cake as sweet like a sugar cane. Kulasa? Ano na? Nano ka? Ay, Ma'am Roslyn. Mm. Aswe, mapadala package si Dudong. Kag may chocolate ka mo tutunan. Kag bulong masaguya mo haswe. Salamat, Kulasa! Ay, salamat! Ate, sige na ha. Ikaw na anay bahala sa mga customer to ha. Kay kantahan ba alis Dudong? Ay, sa din ko to gani? Sa S ka na, S. Kulasa. Okay. Ay, ho, gali. This time, ikanta na ganiya. S. S is for the sticking on the shimmy wall. Uy. T. T is for the 2 beneath the Christmas tree. Hala! Kulasa! Manamig sa Paris Umarang gabi Medyo may pagka-inosente Malaynan kag masaikan Kag anang ginikanan Sa pagbalangga kag pag-atipan Hindi matutunan Ay, abaw! Kag gwapo-gwapo! Ganyan sa imo kalot, Ano? Nakakaon ka na? Kapanyaga ka na? Kay lutuan ko ikaw! Ba, Wow! Ang Richard Gomez ko! Base ito magniwang! Ay, dali lang yun na kay kuhaan na ka prutas. Anong gusto mo? Ubas, strawberry, o apple? tatanan kya bida. Ate, sige.
Makuha lang ako sa tiyanggi ko. Ayan! Swerte ka dali ang short hair ko ngayon sakon. Baw, nasubong ko lang niya nga ginpautod man. Di kundi, madamo na ako sang chihiks nga nagadagit. Nagadagit. Ay, bullshit Pero okay lang na. Gintiming ko man kiti Pasko nga daan bagong tuig ti. Magaganit ko di kiti bigda. Oh! Ah, Oh! tara na siya. Ulot, oh! Tiya, Oh, ari na lot, oh! Grapes! ba, Strawberry kag apple. Oh. Dason, may piras man na kag kiyat. Kaon mayulot para manin healthy kalot. Kabalo kalot. Lot, nga. patay luyag, bigyan ako sa imo, lot. Tiya, Lot, diri ka lang, lot, tiya. Madugay ka lang di anay niya kay luyag ko ikaw. Himutaran. Okay ba yung bida? Basta ikaw, Lot, tiya, nga subong ka lang imo yung nag-abot sa kabuhi ko man. ba. Bata, iman ko bilot. Josue, Oswe, Rosilin. Roslyn. Josue, Roslyn. Ma'am. Silta subong, ma'am. 80% sa tanan nga appliances. Dasig na kamo, ma'am. Bakal kamo samtang may ara pa. Dasig na, ma'am. Ari na, dali na kamo. Ari, kurang pa niya. Kadami Gina. para sang sinusubong mo. Baw mamakal Yan, kita sige, ya ma'am. bahala na daya si Ramon. Ay Rato ako na niya. mabakal ko diya blender para sa balay kag oven toaster. Umuson ko niya. Amo. Dali na mo, dali Ay na mo. ako ang muman ani Rato ko na eh. bilang coffee maker. Dason ang 50% ang lang. tumbler, kag ang dako ni nga box nga sulod lang sa mga bayan. Ah. Bahala ka mo da. Mari Gladys. Dai 80% ba na? Di ka nakita Wala yan, na. kani pa makala ka mo da. Pabahiin nyo daw mga bana nyo, bahala na kigan, tanala importante lipay ta. Amoged. Ay, bahala si Ramonda. Malone lang na siya galing niya liwat eh. Gladys! Ka! Oy! Gladys! Ha! Nano ka? Ha! Ka! Kinanglan naton nga magpulis subunggid! Kay nasunog ang balay! Ha? Ano? Uy, ala, Gladys, lakat na! Ka! Lakat Ay, dali lang ga! Ha? Nakita ta dali fire extinguisher ha, basi kon sale man. Dali lang gid ha! Ay ba! Gladys! Di si Diyos! Day! Diyos mo isa. Iya mo na parte. Ay, yan na. Awin. Yan tanan niyo.